Tepan, trotuar. Wah, may signal ane. Sa may dapat yung signal ane. Wah, yung signal. Sa may dapat yung signal ane. Uy, patay, may kahoy ane. Yung katepan. Nay, pagan, Jumar. Naka-jersey pa. Si Choy ni. Ilhan na ito ni Ron. Panahon na kita ukahoy na Ron. Timing. Sakto, white tao ng sinundak. Ilan din ito ka na ron. Sige. Ikaw? Anjay! Ang gaya kameraman! Kameraman! Sakit ang ano! Op! Ayaw mo paglimot sa pag-subscribe, pag-like, pag-comment, share, o pag-visit sa notification bell. Bye-bye! Mga karano! Salamat mga karan. Oh, karano, gamay ra kayo min ako kay nagkana mo kahilis ang among Tim. team karan. Sayaw dia. Kunta. Saya ba kayak mo intro to. Saya. Yeah. Kara kalah.